Ni uli na si Mr. guys atong tan-awon. Wala mo kamat ngun guys kaya nabisi kus kusina atong sutaon og do na ba siya isda karon. Amo na yang isda guys kuha. Kauli gihapon o gasolina. Hello guys, good morning. Kagapong adlaw guys. Adlaw ni San Pedro. Daghan mig mga bisita guys. Di mawa ning mga tapok-tapok ani guys kung panahon sa adlaw ni San Pedro ang tanang tao jud guys halos jud managa o mangaligo. O si Mr. ani guys wa jud siya patunto. Wa siya patuntog inom-inom guys kay daghan lagi mi ani mga bisita. Aho lagi gianam og kuhit nga dili palabi anang ilimnon. Nagpato man pod guys. Hinungdan nga panagat mi ani guys. Nakapanagat mi sa kadlawon. O gatong so taon guys kung doon na ba sila isda. Kaya nga mong sakayan to amang gibutang dito sa may suba. Naibalag na po may pamukot guys kay ang nakapanghulam ng sakayan dito sa Dimiao sa among amigo. Nang ikaduhang adlaw rin gikan sa paghuwam guys. Atong tanawag na bay ilang kuha. Kay pahimo sila higayon guys labong niya pag dakong sakayan. Kaya ang tag-iya ni guys mo ato pa mag Manila. So taod-taod pa dyan ni siya diri namo. Gibilin lang ni guys. Kay mo adto man si Sir sa Manila, kami ang mag-atiman ni ini. Namukot? Mukuha ka? Pero unja pwede ko kira tinikuli rag simbat eh. 2 kilo ka na. Bawo ka ta, tiin ka. Timinga di pag ito sa nakasatuan. Labong wa mas tunyo. Timinga di ay. Gihipos man nagpukot to Gihipos ag pukot. Yang itong isda gahapon. Naubang ka sa grupo gahapon nila? Saman. Itong imong igagaw? Kuha na ko, ubanan na pala. Ubanan na sila. Lagi kay ni kung Brad, pwede bag hot doon kay makabaligya nami sa gawas, di na mo dawat sila sobra day. Mangluod ba? Kuan to bisan pagpili palit. Abughuan lagi ni si Kuan si Tunyo. Atong pilian nagkatong kanang asengana de kay tong iswag pamahaw. Di ka humol tiil ba kana taraw tiil Tama. Natunok og lansang. Wala listenak ko lang sa ani gamay. Tikod. Gisipa man ako kahoy lagi ka may sundang. Sus Ginoo dito man itugdong sa lansang. Na. Palihog de. Sige te. Wa jud ko kay ba bitaw. Wa ko kay ba mo ni aka ani. Ako na pagkag. Ako na
ka mamasin na kato daw kay basig i-chat naman gud kay tuwa ni Simba pa. Si mamasin sa ko gaw nga bato nangagat ko kay basig hubog gudi eh. Wa patunto si Bert. Una day. Wa patunto si Bert kay sinyas man kog di palabi kay tungod sa kadaghang tao ay magabantay lagi unsay problema. Hubog na. Tuba ra may nung pagiinom. Asa man ito? Ato sodoy katong timbangan. Taran ba? Ha? Blutan. Bert. Kanay kang dalon ko ng alik sa kwan. Kini may itong sabon pinuhag ana Asa red on? sa kanusong. Adyo pa ka ng balila. Kanang ipatubuok nga. Di na kamao sila na. Karon. Tagay lorito. Wa man house orbing hapon ko yung tabas magbato. Kinsa man nahog to si Ja? Wag sabad diyan gian leg Di ko ka duko tandong. Ay anak man. Timbangan. Ay anak. Kawata undi Loretta. Kaman te. Kana gibitay timbangan. Ngay din bago ba kay. Na kuana kurpo na. Tulumi ana gatampo. Ay ko nakapalit pa ko timbangan anong kuha na lami puji anong wante anong may Asa man? sumaylo. At ana? Naghapit libo. Nitaya ko no dadyon. Ngani na mga timbangan lang. Almanong mag-ambak-ambak siya. Timbangan ang bayan. Pa, Ano gawin? Kuha na siya. Fix ka na. ko ano nagkita ko din sa inyo. Tapos Pasensya na mo guys kung maora ni lingaw nako karong adlaw guys. Og ako mo ingon, bye-bye.